Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello, maayong morning sa mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas. Kumusta man mo diha? Welcome sa atong morning program GMA Regional TV Live. Mga kapuso, please don't forget to start your day with a grateful heart ug positive mind. Yes, positivity lang kayo ta, mga kapuso. Good morning kaninyong tanan. Nga namahaw na og nangapi ni ining orasa samtang nagatang si GMA Regional TV Live. Ngayon yung makita matag alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. And mga kapuso, just a few reminders, please don't forget to dispose your garbage properly, especially katong mga ginamit na ng mga face mask, di ba, next? Kaya dapat dili nyo ta magpataka og labay niini aron malikaya nato nga mukatapa ang COVID-19 virus. Eh dili lang kuno ni health issues still musangkot kuno sa environmental problem nga sad kung mo ni mahitabo. See, so dobleng responsibility ang saktong pagsulob ug ang saktong paglabay sa mga ginamit nga face mask. Busa, sugdanan nato ang morning kay makauban nato si kapuso veteran actress Chanda Romero ug sayran ta ang positive outlook nga iyang gihimo karon taliwa ni ining nahitabo sa ilahang pamilya. Ug ato usab mahinabi ang usa ka principal sa Tacloban National High School din ilang gi-introduce ang usa ka radio system aron magiyahan ang mga tinun-an samtang nag-eskwela taliwa ni ining pandemya. And ato sa ma-interview ni usa ka batan-on nga nakadaog sa usa ka virtual karate tournament sa tibuok kalibutan. Samtang sa atong baliklantaw karong adlaw. Ang quill pen usa ka kahimanan sa pagsuwat nga hinimugikan sa molted flight feather sa usa ka dako nga langgam. Ang quills gigamit pagsuwat nga dunay tinta sa wa pag-iimbento ang dip pen, ang metal nib pen, ang fountain pen ug ang karon ballpoint pen. Ang quills may primary writing instrument sa kanasuran sa Europa gikan sa 6th hangtod sa 19th century. Ang labing maayo nga quills sagad hinimo gikan sa balahibo sa gansa, itik ug ning uwahi balahibo sa pabo. Kasagaran sa mga medieval instruments sinuwat gamit ang quill pens sama sa Magna Carta and the Declaration of Independence sa Estados Unidos kang Presidente Thomas Jefferson. Ang quill pens mo'y pinili nga instrumento atol sa medieval era tungod kay haom kini sa parchment kun ang panit sa karnero nga gihimong suwatanan sa maong panahon. Karon ballpen na mga kapuso apan mas madayeg nato ang importansya niini kung masayra nato ang gigikanan di ay niini. Samtang karon sa studio na imong biztalk uban ang veteran actress Chanda Romero. Ginabiun ta karon mga kapuso ang mida sa papel ni Lady Prima Rosa Claveria sa Prima Donnas, Miss Chanda Romero. Maayong buntag, Miss Chanda, and welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag ninyong tanan. Kumusta May tag-welcome na gyud ko ninyo og Cebu kay dugay na kuha ka uli sa unta man ni nga di pa man mi kaana diha. Kumusta na ka, Miss? Hi, excited, anxious gamay because there are so many challenges brought about by the pandemic. Dili gid siya normal, but I think being Filipinos, we have always been resilient. We have always learned to cope with whatever disaster. We are deeply saddened by the loss of your mom, si Ma'am Remedios, who was based here in Cebu. And because of the lockdown, wala mo nagkauban atong nagkasakit siya. Wala. How are you coping up, Hantod Miss nagkasakit Chanda? siya. That was the most painful kay kuan man gud may pito may kabuok. Pero only one was left there. I'm in Manila, 3 of my siblings to as America.
usa to as Dumaguete, usa to as Davao. So usa ra gid tawo naka-kuan diha, naka take care ni mami, but ako I was working on remote. Kinsay man pangitaan og dugo, kinsay akong maduol, pangitaan og convalescence plasma akong mami just in case kinahanglan. So that was a very long 4 weeks kay kuan man siya. She tested positive kuan on June 9, and then she passed away June 30. So it was almost a month. Pero we're just glad. I'm thinking, imbis malungkot kami, I just tell them, at least blessed si Mami, she did not suffer much. Can you imagine if she was given a sickness like cancer? Moving forward That's po true. from the loss of your mom and this crisis that we're experiencing now because of the pandemic, what are you most thankful po despite everything? That every morning, you still wake up, you're still alive, and you're complete. You can still do something. You can still breathe the fresh air, and you're still here. You're still alive. You have a purpose. Excited na kaayo mi Miss Chanda kay kami mga fans jud mi og nag-atang jud mi sa Prima Donnas every afternoon. Unsa man jud ang among kailangan at ngan sa Prima Donnas sa mga new episodes ninyo. The reason we're also doing the recap is to refresh everybody's minds, to remind them of what happened before, so that when we get to the time when we bring the new story from where we left off, kung dito kami naputol, pag dinugtungan na namin yan, at least fresh na yung memory nyo na ano. So, when you cross over and watch the new episodes, hindi ka na magtatanong. Miss Chanda, before we end our interview, unsa ang imuhang gustong imensahe sa tanan natong mga kapuso dinhi sa Cebu ug sa tibuok Central and Eastern Visayas? Basta mag-ingat na lang, wag nang tuksuhin ang ay na lang gyud i-dare ang kuan, ang fate kay ana bitaw magpaisog-isog na wara na agoy dili jud na tinuod nga wa na kay na agyod ayaw gyud tawo mo diha pag pundok-pundok nga daghan kay mo. Thank you, Miss Chanda. Amping pirmi. Thank you kaayo. And that was Miss Chanda Romero, mga kapuso, nga mipaambit sa iyahang istorya ug kasinatian dihang namatay ang iyahang mama gumikan sa COVID-19 virus. Apan bisan man niini, padayon gihapon ang iyahang pagsalig sa kahitasan. Ug hinaot kita pod, padayon lang gihapon ug salig lang gayud ta sa Ginoo. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso. Sa pagbukas sa school year karong buwan sa Oktubre, ang mga eskwelahan dinhi sa nasod mo-adapt na sa lain-lain nga mga modalities upang maagi sa pagtudlo gumikan gihapon ining nasinati nato nga pandemya tungod kay gidili pa man ang face-to-face learning. Sa usa ka eskwelahan, mga kapuso, sa Dakbayan sa Talisay, no isa ka eskwelahan nga employ mo gamit kuno sa tulo ka mga modalities o kini atong pakisayran karong buntaga gikan sa Tacloban National High School. Makauban nato ilang school head si Sir Amon Alido. Good morning, sir. Mayong buntag, good morning sa tanan nga atong mga kapuso sa live nato sa buntag nga show. Mayong buntag ka natong tanan. Thank you so much, Sir Amon, for joining us today. Sir, can you explain to us, sir, unsa ning mga learning modalities nga atong gamiton, atong i-employ sa Tacloban National High School for this coming school year, sir? Ang Tacloban National High School mogamit sa tulo ka modalities. Number 1 is the modular distance learning digital. The second one is the modular distance learning printed module. Ug ang usa ang radio-based instruction. Modular nga digital ug modular nga distance learning, sir. Mao ni kasagaran, sir, sa ubang mga eskwelahan pud atong nasayran, maggama og mga printed modules. Kaning digital, sir, unsa man ni?
Ang digital, sir, parehas gihapon siya sa printed module. Ang gilahian gud lang aning duwa, ang modular distance learning digital, ang bata mo gamit sa mga himan sama sa computer, laptop o smartphone. Pero parehas lang siya sa madawat nga mga sa printed module. Ang sulod niya sa gipaagi lang sa pamaagi sa either USB kung ang bata walay internet connection or kaya yung desk natin. Pero parehas lang siya sa printed module ang content. Klaro na to, sir. Ang printed module, of course, i-print ni siya nga module, mao ni ang kuhaon sa eskwelahan sa ilang ginikanan weekly, sir, no, ihatod and paansiran sa mga bata. And then kung digital, mao ni ang katong mga magamit kag mga flash drive nga ipadala sa ila. Yes, sir. Yes, sir. Kung ang bata na ay internet connection, ang eskwelahan na sa internet connection nga isend lang namo either in a form sa ilahang Gmail or Messenger. Okay. Then diha makita o maka-answer sad ang bata pinaagi sa pag-submit sad paduong sa eskwelahan through Gmail or Messenger. Pero kung ang bata walay himan, kuwaon ni sa ilahang purok diri sa eskwelahan. Ang among mga teacher gipang-assign, teacher facilitator in a respective purok. Ang atuang Haclupan National High School na ay 35 ka purok ug naa sad 15 nga purok sa Campor Pikas nga barangay nga nag-eskwela diri sa atuwa sa Haclupan. Ang nakapadapit sa among pagtagad, sir, kini inyong paggamit, sir, kay talagsaon ni dili tanang eskwelahan ang mugamit ani radio broadcast, sir. Can you tell us more about this, sir? Okay, ang radio-based instruction usa nga pamaagi nga makaabot sa bata og madungog ang atuang pagklase sa maestra mismo sa studio sa atuang radio-based instruction teachers. Si radio-based instruction teachers mag-discuss in every hour in different subject nga madungog sa bata pinaagi sad sa gamit sa iyahang printed module o kaya sa digital nga nakita niya. Madungog ang amuang radio-based instruction sa 88.1 frequency modulation ug makita ni sad sa FB page sa Haclupan National High School. Ang unsa kalapad ang coverage ani, sir, sa inyong broadcast, sir? Maabot kining mga lagyo-lagyo nga lugar kay considering Haclupan, sir, mountain barangay po ni diri sa Talisay. Yes, sir. Ang coverage sa amuang radio is 15 kilometers in diameter. Ibig sabihin, sakop ni tanan ang Kampo 4, madungog siya. Sakop sad namo ang pinakalayo namo sityo, mao ang sityo Bugna ug Buad nga naami 91 nga estudyante. Sakop sad niya ang going to the east nga Tabok Sapa, ubos sa Tapol, barangay Tapol, layo sad ni siya nga bukid. Mao ni ang among gi-consider nga mga lugar kay pipila sa among mga lugar diri sa Haclupan, sir, dili man ni siya nami unom kabo ka dili man ni maabot sa sakyanan. Ibig sabihin ang amuang mga printed module dalaon sad ni sa maestra paduong adto sa mga purok. Amo labangon ang mga suba og katkaton going to the Cebu City nga part ang mga bukid para maabot namo ang ilang mga purok didto ma-distribute ang mga module. Sir, ang inyong eskwelahan, sir, napili sab, sir, no, sa DepEd for kanang sa inyong video presentation sa lain-lain nga mga learning modalities. Unsa man ni, sir, ning pasidungog nga inyong nadawat? Gipasubmit mi sa amuang simulation sa mga nahitabo. Siguro napili nila unsa kalisod gilakaw sa akong mga magtutudlo ang mga taas nga tubig, baha, ulan-ulan, sama sa ang mga bukid nga lisod kayo maabot. Siguro nalipay diha ang atuang region office nga usa nga eskwelahan na ning kamot ang atong mga magtutudlo nga maabot ang edukasyon maski pa sa pinakaliblib at pinakarurok na lugar, nararating pa rin ang edukasyon. At maski pa pinakamahihirap na bata, there is an initiative of the teacher. There is a love in teaching of the teacher nga ihatag sa kada usa nga bata diri sa Haclupan. Finally, sir, your message sa mga nagtanaw nato, kay understand daghan pa mo panawagan labi na support sa atong mga stakeholders kay daghan pa gyud ay og kinahanglanon nato for the school opening this October. You have the floor, sir. Daghang kayong salamat especially sa GMA Kapuso sa tabang sa amua, especially yung paghatag sa amuang panahon. Kami magpasalamat sa tanan ng mga stakeholders. Ang Haclupan National High School naa sa bukirang bahagi sa Talisay. We have 1,632 students. As of today, nanginahanglan kami sin 689 radio transistor sa among mga bata, mga less fortunate o walay radio, para mapaabot namo ang edukasyon sa kada usag panimalay sa bata sa Haclupan.
Alright, thank you so much sir sa imong pag-uban kanamo ang school head sa Tacloban National High School, Sir Amon Alido. Thank you sir. Subalik pa mi makapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live karong buntaga mga kapuso. Makauban nato proud Sugboano ni siya, national champion ug SEA Games medalist ni siya makapuso, karate champion nga si James De Los Santos. Karong bag-o doon na siya na dag-an sab nga kompetisyon online virtually atong sayran ang iyang pagpangandam sab sa umaabot pa nga makompetisyon nga iyang apilan worldwide. Makauban nato karong buntaga James De Los Santos. Good morning James. Hi, maayong buntag. Good morning, everyone. It's really great to be here. Thank you so much. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Can you tell us more about the competition you entered? You joined last August, James, wherein you placed #1 from being world's #2. Well, at first, when this pandemic started, I was only training to keep myself healthy and fit. And then around April, one of my teammates, he introduced me to this one virtual tournament. It was the Palestine International Karate Cup. So I decided to give it a try, and then surprisingly, I won gold in this tournament. And tapos I was thinking, like, are there any other virtual tournaments out there? And then I found this. I found that there were other tournaments that were organized by Sport Data, which is the official tournament organizer for the World Karate Federation. So they had several virtual tournaments there. So I decided, why not, just to keep myself active and also to put myself back in the competing field again. And yeah, lately I've won so far out of the tournaments I've joined. I've brought home 4 golds, 2 silvers, and 1 bronze. And currently I'm #2 in the world ranking for virtual kata. It's really an honor to bring pride for the country again. How is it like? This is, they say, 3rd time's a charm because you were unsuccessful in your first 2 attempts, right? Well, actually, here so far in our country, I've seen some players that have tried competing in these virtual tournaments, but so far from what I see, I'm quite active with these tournaments. I've also encouraged other players here in the Philippines to participate if they can, because aside from just training, why not also compete? Because I believe that to become a better athlete, you need to have proper training and competition as well. So for this time, I would say that virtual kata is the best way to start being competitive again, because you're still facing players from around the world, and that will give you a gauge. It will give you a goal to work on in becoming a better athlete. Is this a whole lot different with what we're used to before, James? In virtual kata, the athlete is given an opportunity to do as many takes as he or she wants, but also the judges are given the opportunity to scrutinize your performance. Like, they can rewind your performance as many times as they want to look for the mistakes. So there's pros and cons to both sides, but for me, in both concepts, you can still improve on your performance as long as you just keep on competing. After this Athletes E-Tournament, James, what's next for you? Well, because recently I finished the Athletes E-Tournament, which took place on August 4, and currently I'm competing in three tournaments right now. So of course I'll keep you guys updated with all these competitions. And once again, also it's really been an honor to represent my country in these virtual tournaments, and I really thank all of you guys for your support. Finally, James, we learned of your personal motto, also that of your alma mater, right? So if you'd like to share it to our viewers for words of inspiration this morning. I always live by the motto of my high school alma mater, Bene Omnia Facere, which means in Latin, do all things well. And I've always lived by that motto ever since, even after I've graduated, because I believe that's how you succeed in life.
do all things well, work hard, and everything else will follow. Wow, that's nice. Do all things well. Thank you so much for joining us this morning, Kata Champion. Proud Cebuanon mga kapuso, James De Los Santos. Thank you, James. Okay, daghang salamat. Thank you guys so much for having me. Salamat, James. Karong adlaw mga kapuso sa Biztalk nakauban ni Cecil ang veteranang aktres nga si Chanda Romero. Mi pasabot sa iyang pait nga kasinatian ning panahon sa COVID-19 apan malaumon siya nga maka-move on ang ini pinaagi sa pag-ampo ug hugot nga pagsalig sa kahitasan. Samtang nasayran sa nato ang mga pagpangandam sa eskwelahan sa bukirang barangay sa Talisay nini pagbukas na unya sa school year karong Oktubre bisan kon nahimutang sila nga sa layo nga lugar dunay mga sakripisyo nga gihimo ang mga magtutudlo aron lang nga mapadayon ang edukasyon ug pagtungha sa ilang mga bata. Ug hinaut mga kapuso nga nabilib mo sa dedikasyon nga gipakita sa Cebuanon nga si James De Los Santos sa natad sa karate mga kapuso. Bisan kon atua pa siya sa kauluhan karon padayon ang iyang pagbansay-bansay aron mas mapalambo pa ang iyang abilidad o gani nag number 1 na siya sa usa ka virtual competition sa international nga setting. Nindot ang istorya sa Tacloban sino nga bisag layo kayo sila mountain barangay gipangitaan gyud nagpaagi aron makahatod gihapon og education sa kabataan. Sakto, pamatuod lang gayud nga very resilient jud ang mga Pinoy, mangita jud tag paagi, maningkamot jud ta para lang mahatod no og mahatagan og saktong edukasyon na ato ang kabataan. Madiskarte gyud sila og unta nga musanong sad ang kabataan ni ini no. Para maninila. Oo, bayanihan jud ning tanan kining bag-ong new normal education alang sa ato ang kabataan mga kapuso. Busa, karong buntaga aduna kami pabaw alang kaninyong tanan. Ability is what you're capable of doing. Motivation determines what to do. Attitude determines how well you do it. By Lou Holtz. Ug sa mga kapuso nato nga gustong mulantaw pagbalik mong episode, mga kapuso, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com o mahimusab sa among YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe o mahimusab mga kapuso sa among mga personal fan page ni Cecil. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsalig o pag-uban kanamo. Yes, mag-uban ta online mga kapuso. O syempre, mag-uban ta every morning. Busa, tutok lang ngayon din sa GMA Regional TV Live. Unta padayon na atong panag-uban og mga suki namo matag buntag kita-kits gihapon sa sunod nga higayon. That in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy ug keep safe kapuso.